Kung ingon ang Bible in John 15:7, if you remain in me and my word, rema word, personal word, remain in you, mangayo ka bisag unsa og gihatag ni Lord. Ngano mang bisag unsa imong pangayo ni hatag man ni Lord? Tungod kay tanan imong pangayoon, subay man sa iya ang call sa imong life. Tungod kay tanan mang ibungat sa imong baba, musubay man siya sa kabubuton sa Dios para nimo. Nagpasabot na nga, Lord, mangayo kog kusog para mabuhat ko ni. Tagaan ka ni Lord. Kaya nga naman, subay man ka sa iyag yung pinaka-purpose nga nung natao ka. Lord, naginahanglan ko ani Lord para mahitabo ni. Kay subay man ka sa kabubuto ni Lord, iyag yun ang i-provide. Wala ka na tao aning kalibutana para lang muginhawa taga-adlaw. Naakay purpose. Kung ipaasinso man ka sa Ginoo, naay rason ang Dios. Nya kinahanglan na ni mo ma-discover. Kinahanglan na ka makadungog sa instruction o pulong sa Dios. Asa ni mo madunggan ang Dios? Sa iyang word. Sa scriptures.